Ang Ginoo manaa kaninyo Nasa Ginoo. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus misulti ngadto sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, sama sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang mga pag-ampo. Ayaw sila sunda, kaya ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan. Bisan gani, sa dili pa kamo mangayo kaniya, ingna ninyo niini sa pag-ampo. Amahan namo nga anaa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, hinuon luwasa kami sa dautan. Kay imo man ang gingharian, imo ang gahom ug imo ang himaya hangtod sa kahangturan. Kay kun pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atoa sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog, mayong gabii kaninyong tanan. Ang Ginoo magluwas, maghawas sa mga matarong gikan sa ilang mga kalisdanan. Tinuod gayud kini ang mga matarong iya gayud nga ubanan ug unungan. Ug sa gitudlo ni Jesus mahitungod sa paghangyo, ingna ninyo niini sa paghangyo, kay ang pagampo hangyo man. Ug ang pagtudlo ni Jesus dinhi karon, doon na siya'y pagtulunan alang kanato nga ang naghatag nga tinuod gay manghihatagon, dili ni atuyo nga mas spoiled kita sa iyang paghatag. O sa spoiled nga maghinitag pangayo para lang sa ako o sa ato. Ang pangayoon para sa ato, pamilya, atong mga suod nga kanang murabag kung magkalisod sila, makagasto ta. Pero dili sila magkalisod, hayahay kaita. Now, bisan pa mang dili na to kaila, dili na to kamimbro sa pamilya, makadawat usab unta sila. Nining imong ihatag nga rin ako. No? Mao kana siya ang anak nga gitudluan sa ginikanan nga miingon, tagaan gyud ka sa imong pangayoon, kay nakahibaw ko nga kanang akong ihatag sa imuha dili ra ginakutob sa imuha. Murag ingon ani ba nga ang bata nga di spoiled o responsable o tao nga responsable, Ginoo, tagai ko kay ako po nang ihatag nila. Kay mao man ang imong buhat, mao na imong paghari nga maghinatagay mi o mag-inampuay mi or magtinabangay mi. Ug unsa may among ikatabang, di ka namang yun nimo. Munang ihatag ka namo ang among gipangayo, pero una sa tanan, ilhon ka. Nga sa akong paghatag ini dito nila, ingnon ako so, uy, dili ba yan nagikan ako ha? Gikan ba yan niya? Aron mo simba sila nimo. Ug mutuman sila sa imo. Salamat kayo ka inyo kong gipasalamatan, inyo kong gidaig, pero mas maay yung daikon, pagdaikon ang iyang ngalan. Kaysa ako daing paghangyo nga imo kong tabangan,
nitabang ko nga moabot ang imuhang pagbuot dinhi sa akong pamilya o sa kalibutan. So nahimong responsable ang gisigi tabang sa maayo kaing motabang tungod kay dili niya katuyuan nga ang iyang ihatag kanako arira nako ariras kong pamilya kami kamera sa akong pamilya kundi ang iyang pamilya nga mao ang tanang tao nga mituo nga gustong magtinarong makadawat og bunga sa iyang pagkamatarong pinaagi kanako kay ako mismo gustong mutabang sa imong trabaho. Anak nga niingon paeskwela ako. Kay kung maka-eskwela na po niya ako na po'y pa-eskwela sa akong mga manghod, kay mutabang ko sa inyohang pagka-responsable sa atong pamilya. Nagmakahumana ang akong mga manghod, ang ako na pong mga igagaw o mga anak sa ako ang saba. Ako na pong padayonon. Kisa may amahan nga dili mo hatag niya na. Kisa may ainahan nga dili mo hatag niya na. Aron magaanan sa kalisdanan ang iyang anak. Kaya tuyo po dahil siyang anak, magaanan sa kalisdanan ang ginikanan o ang tanan nga ilang mga kauban. Di ano? Ihatag gayod ang tabang gikan sa taas alang niadtong nisugod na o buhat sa buluhaton sa taas dinhi sa yuta. Kinsa man na siya ang wala na spoiled nga anak nga sigig hatag sa mangyatagon si Jesus ug ang mga santos. Ug kamo nga niya dinhi karon, kamo, no? Kay inighuman ninyo dinig dawat, inyo man sa sinang ipadawat sa uban. Unang maminaw dugo sa pulong sa Ginoo. Di ko matulog. Nga naman, responsable ko. Kisa ba na nga tulog? Ambot, kisa na sila. Pasakay, ang akong nadunggan nga pulong, dili ang wali sa pari, ha? Ang gibasa nga pulong, kay ako po ning, kay dunay mga dili makadungog. Dinhi, ako silang dadaan. Manang Ginoo, amahan, tabangi intawong kong kinikundunggan. Mura man kog makatulog maguko kung hinang tingog, tabangi intawong kong makadungog ko. Ug maayo po ni akong pagkabungol-bungol o kini akong pagkamasakiton, kay gusto pag ikong mutabang sa imong mga buluhaton. Nya morning simbahan, ang simbahan gitawag og pamilya sa Dios Amahan. Banay, no? Banay sa Dios Amahan ang simbahan. Munang ingon day mga igsuon, brothers and sisters, yung atong pagka-brothers and sisters, dili limited sa atong dugo, kundi sa atong apelyido nga Kristohanon. No? Maghari kaunta dinhi kanamo. Nya. Muni pangandoy sa simbahan. Ang ato ang Pangulo kamao si Jesucristo. Maghari unta ang amahan. No? Maghinatagay ba? Yamingon din, muhatag ko nimo dili biya kay dato ko ha. Ay yung pagtuo nga dato giko. Kikan kini niya. Diya ningon man siya pagdisiplina pod sa imuhang mga lawas nun nga kailibgon unang ang karon magpuasa. Sa una mugasto ko ginatos karon aron ko makatabang sa buhat sa Dios mugasto na lang ko og dili kaabot o sa gatos. Aron mo katabang ko nining masakiton nga ni adinhi nga ni dangop sa Ginoo kay gusto kong mahimong instrumento sa iyang gipangayo sa Ginoo nga iyang madawat munang magpuasa ko sa akong mga gasto-gasto. Munang ingon akong paspason akong trabaho aron makabisita pag ikog mga masakiton akong mga paryente ug ako silang dadan sa kaayo nga akong nakuha gikan sa amahan, gikan sa simbahan. Ni ana, nagsugod na ang paghari sa Dios Amahan. Manindog palihog.